Manguha ron may kulo guys. Oh, naghimo pa siya kuhit. So, tara mo ko akong kulo guys ay. Ako ipakita guys. So, tara guys. Muning kulo ka guys. Oh. Lame kayo na guys. Okay kayo. Oh, awas si timber show guys. Oh. Murag na buang. Ito po lang tika ito sigbo. Oh, ikaw lang. Sawa, ito sawa. Oh, ikaw lang ako itugbo. Hindi kay ikaw gamay man kanya. Aron sawan rin ka rin abot sa boss. Okay. Atas mo yan? Gi. Gi. Be. Oh, so, manguha na may goy. Ready na. Ready na goy. So, let's go. Ah. Yung mat, kuya wa ang guya. Namoy sanina. Tali asad na ay dugayaan na na. Nara guys, ikitipay amo sa ka guys. Kay, Muram mo na. Saka si timber show guys. Muram mo nagtabili mo na, mapilit. Sa ari ko agi. Ah, ikaw. Ala, muna. Sus naman tao. Ah, be, sa rin na pagkat-kat day. Kana mo tabili ba? Oh. Be, tanaw na to be. Mukhang mangkamang na kana ba? Tanaw to be. Muna yung ganyan gina. Mao na. Okay, goy. Sus. Wop. Wop. Ang taon ko. Nalimot man day ko day kaliot day kag unggoy. Kisay kaliwat ang goy. Wala ba ako? Oh, ikaw lagi. Oh, ako gani. Kaliwat ka kung goy ano. Oh, ako gani. Nya ikaw to kaliot kag tercer. Oh. Bili ko no be. Asa ka Ha? Mikurog yung itlog. Tawa guys, siya na pwede puli dito guys. Kanina sa kuha guys. Ang problema na ron, makadayon may yung kana dito. Hindi ko kaya. Ha? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Ako mabantay dito. Oh. Ang kuhit. Ang kuhit. Tro. Kana siyang sanga ba nawa? Dako. Nam guys sa tungod nimo. Karisado, maabot lagi ni mo dire. Ayaw na lang dito, diha na lang. Doon daw, sabi ko, buwangan. O gani, maabot mo na nimo kay taas mo ng kuhit. Aroy, maatak ka nito, Soy. Hindi ako masingan lang, Soy. Yan, malaki yan. Kana. Bog. Nara guys. Oh, guwang guys, tanan guwang pa sa nagsaka. Kasi na, dirad. Yan, nanay. Balag mo sa mga. Gusto mo Ay, ko na siya panulapot niya. Paspasik ko na yung buwan. Aw, hapit naman ganit na human. Ah. Dali, ranin. Panis. Nah, dulay. Kuntis ni guys. Hindi ba unag guman guys. Pasaman. Ah! Ada daghan lupi are. Nanurok na kini ko ba? Oh, Guys, malapit na guys. Automatic na guys. Yun, guys. automatic guys. Ra. Ya, ato yung bukong guys. Inon. Sus kadugay naman ana. Wa pa gani ka nang mati mo.
Lakta naman ni guys. So, manan naman na lunod ang tuno. So, ato na yung butngan og kamay kaya rumutamis. Kaprasa ko tamis. Kaprasa ko tamis. Sama sa ko nga tamis. Sana all tamis. Mura delikado kami gason na. Ah, oo, kay dugo ko nung ko. Eh. Dugo ko sa mga chicks. Ay. Taro nga nagluto ha, basig Palpak eh. palpak po na ron. Oh. Muna guys, kitipay guys. Na master ra kay na muluto Chik guys. cook. Oh, muna Pero cook tinagluan. pero binignit. Oh, muna guys, kaila magpulo guys. Wa, Katong gisakaan niya ganiya guys, mao na guys yung giluto. automatic na yun guys, no? Loto na yun, no? Automatic luto na yun. Ang usa ka kamay, ato ibutang. Pangkaduha nga kamay para tamis akong gugma. Wala guys, dugo ko na dyan ko sa mga chicks. Dayon, imo rin ang tuyok-tuyok ko. Imo na siyang hinayon guys, kay aron dili mausik ang atong chicks. Kana Tuyok ko. kana Mek kayo guys. me Kaon ka? Wow! Oh, mek ka na eh. Oh, di ka, ayaw. ha? Wala akong masabi. Kasi masarap. Libre dayan guys. Libreng sudaan guys. Kita man ni guys. Oh. Muna among giluto. Mao ni mao na siya. Ikahurot ana. Ini Ako mo kayo imong ng kanon. So ay kunog kaon. Kung asali, di maton.